and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Waki! Tuki! Unsa naman sad paing? Masya manutli mo! Unsa? Nabuot naman ganitas aso. Huwag hapon siya madutli. Lagi mo! Magpatabang na lang kitag balik ni Imok paing. Dali! Dali na paing. Magpatabang tag Imok. Di lagi ba? Di lagi tapatabang niya, Mak! Ayaw na lagog padas mo garbugod. Magpatabang tag Imok kay dili to mahadlok. Ano? Mahadlok di ko! Di sa ko mahadlok, ma! Di ka mahadlok, ha? Tukon, tukon. Oh! Paing! Paing! Naunsa ka! Uy! Naunsa ka! Uy! Paing! Isuka na sa pahos palina, uy! Nagbuot nagbay sa ila, oh. Ako sa mga ayo na sila pakitabang ron. Imok! Rawa. Imok tabagi si Paing! Unsa na? Imok Uy. tabagi! Imok! Naunsa na masabo lang? Katagaan ko sa. Biliban ako ni mo, eh. Kaya mo kabalaga. Yan ang kawas. Nanay presko nga hangin. Kaya nagsubrahan man inyong palina. Unya, wa mo manggawas dayon. Peligro at tumakuyapan mo sa aso. Kaya di na mo makaginawa. Aw, mamatay yun kung di ka ginawa. Shh, uy, uy. Paing, okay na ka. Okay naman. Ikaw, ma. Okay na ka? Okay na sad ko. Paminaw mo ha. Pagpalina gani mo ng dili pasubrahan, dili palabian. Siniguro man lang gutong ako, Imok. Gani, gituok man si Paing maong naglisod na sa ginhawa. Hala, kahadlok. Nakakita ka na? Iya ko gina nga tukon. Og naka-feel gid ko nga gituo ko. Hala, pa-blessing na lang inigbalik. Kani inyo pa, ba-blessing inigbalik ng uy. What's ko magabantay ka doon na may mga imahe din sa inyo na nga Katolik ko maunta mo. Ay, naamang good me. Naa dito sud ay. Oh, mo ba? Pa-blessing na lang mag-usab nang. Biya, bisang pagkadadlawon pa na pag-blessing ang bahay, kung ang tagbahay mismo, huwag maayong relasyon sa Ginoo, useless gihapon na. Bisa pagpulo na sa imahe ang bahay, useless gihapon na. Judger mo ka, Imok. Mura sa kag-judge da. Feeling balaan mo gid ka. Adi, manggod. Ang ako lang punto ba, Oy, ayaw Yeah. na mapaglalis, ana, uy. Da- Ang importante lang nga mag-ampo, gyud. Ay, nagampo manggug ko. Ni adto man kog simbahan ganina. Nangayo kog holy water. Ni hapit pa gani kog simba, nangayo kog tabang sa Ginoo. Uy, very good lang. niya kanang imong anak, nag-ampo na. Ah. Ay, awa oh. Pitok-pitok lang mata oh. Pag-ampo sad paing, uy. Ah, Pangayog tabang sa Ginoo nga biyaan ka nang unsa magani nang nagsamok nimo. Useless gihapon ang holy water o kanang inyong palina. Kung ikaw mismo paing, Oh. dili mag-ampo. Dili mangayog tabang sa Ginoo. adlok mo mo. Imok, Oh, nagamburo mas mamagod. Muampo sa gyud ka, uy. Ah, Ikaw guhing tungdan. Ikaw ang mas nagkinahanglan. Nay patay-patay paragod. Wa di ka magampo Paing? kuan. Ay kolokoy ka man di ay. ala. Ay! Pag-ampo sad paing, uy. Ikaw guhing tungdan. Ikaw guhing nagkinahanglan. Tay patay pa. Wa di ka magampo Paing? Ay kolokoy man di ay ka. Dukla noon ka.
Di man kamo ampo, God. Kay taas man ka garbo. Bisan pagpangayog tabang sa Ginoo, di ka makabuhat. Grabe mo kapaing. Huh, nilitok pa ka Ginoo, ha? Huwag ka mapasok. Nganong mapasok man ko? Konsensya gani ko nimo. Ako ang check o balance ay mong pagkatao. Ha! Pag-ampo na, uy. Ay ko diktari, ha? Ayaw ko diktari. Kay kung mo ampo ko, siguradong lagpot ka. Be. Swayi ko, no? Swayi. Paminaw na to kung makamaubag kang mo ampo. Kita ka? Nanguros ko. Baya, mautoy imong panguros nga, murag kalit, murag kilat, pinakalit kayo, paing. Hoy, ang pagpanguros, pinahimutang na. Kay nagsangpit ka sa Santissima Trinidad. Oh. Nisangpit ka ana sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ayaw nagyama-yamai ang pagpanguros. Oh, nakalito ka na, ha? Mas makalitok manggani ko, anak, kay nimo. Be, ikay litok, be. Panguros og tarong, og litok ka, og tarong ang sa ngalan sa Amahan, sa Anak, og sa Espiritu Santo. Oh, dili ka gudi ay panumay. Di, lagi. Be, kung nakuwangan pagid ka sa pagtuo, pagkuha dito og Biblia, kay basahan te ka. Oh, pagkuha na. Oh, nganong nagkurog man ka? Dili. Unsay dili? Ma! Mao na, ma. Uy, mao ba? Lagi, ma. Nilitok yun sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Oh, kun mao na, anghel din na siya paing og dili demonyo. Mao na akong nadunggan sa karsada imok. Nanabi ko na sinasabel nga gipakitaan si paing sa iyang anghel nga magbalantay. Lawgawa gud. Ay, ampot na unsa na sila uy. Lawgawa sa? Ni ani pa ba siya nimo? Sinang sabel ba? Wa na. Mga tulo na kaadlaw. Nga wa na siya magparamdam. Aw, nangandam na tingali. Nangandam. Saan man? Ingon man kuno sinang sabil nga maghimo sila og grand relaunching sa pagpanambal ni Paing. Sure, oy. Oh, tan-awa imok. Oh. Naida kong tarpulin nga gipatao sinang sapil, oh. Uy. Unsa man kana? Tanawa, dako kayong dagway ni Paing. Di lang na ako mabasa unsay gisuwat. Dede. Balising ta. Dapita. Balising ta. Murag klaro ni dapita. Wala. Taysa uy. Oh. Hala! Nana! Klaro na kayo! Ang pagbalik ni Balaang Paing. Ha? Ngi! Balaan yun? Kadit. Basig na sa'yo perkas pagbasa. Sige, ikay basa. Klaro anang balaan? Ha? Tuod. Wala, uy. Usa may nahitabo nila. Kay wala magid mawa ang giingon ni Paing nga naghasol niya bisan pa man sa ilang mga gibuhat. Ila na lang tingali nga giisip nga anghel. Hala ka diha. Yay, pagkat-iski ani. Unya, basadar na siya. Aw, sa ba siya tumahimo? Lain masagay nga itong baldungon. Kita pa'y mahimong daotan na kung manghilabot ah. Wala, uy. Hopeless case. Nagaday na sila, no? Oh, di, sad. Kay samtang buhi pa ang tao, doon na magipaglaom. Anya, tingali mo tuon nila ang mga tao. Aw, asa tayo mahimo? Dili, uy. Kinalig yung may bawa ang mga tao nga binuang na. Diyo sa man nato pagkaibaw nga binuang. Basta siya ginong tinuod nga anghel ang nagpakita ni Paing. Sa kadaghang tinunto nga gibuhat ni Paing.
Namarang pa siya? Pakitaan di siyang anghel? Wasap ta mo kay bao. Di sa ta maka-judge. Na... Hala! Ah, Imok! Ha? Di ba ingon din si Isabel? uy. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!